bata, ani anasab kita para paghisgutan ang usa ka panimuot. Ato ilhon ang mga party sa ilong ug ang kapuslanan sa matag usa niini. Andam na ba kamo mga bata? Sa dili pa ta magsugod aduna kitay dula. Tan-awa ang imong abay ug idibuho ang iyang ilong sa imong papel. Pagkahuman, ato dayong tan-awon kung pare-pareho ba ang inyong gidibuho. Nasabtan ba mga bata? Alright, tagaanta mo og 3 ka minutos para magdibuho sa ilong sa inyong abay. Mao kini ang mga party sa atong ilong. Ang ilong naglangkob sa nostrils, nasal cavity ug nerves. Ang duha ka lungag mao ang gitawag nga nostrils. Sa sulod sa atong nostrils, adunay buhok nga nagpugong sa abog nga makasulod sa atong ilong. Ang nerves sa nasal cavity maoy modala sa mensahe paingon sa utok nga maoy mohatag og kahulugan sa imong gisimhot. So, mao na siya ang mga party sa atong ilong ug ang mga kapuslanan sa matag usa niini nga party. Nasabtan ba mga bata? Aduna ko'y mga pangutana sa inyo kung nasabtan ninyo ang atong gileksyon bahin sa party sa atong ilong. Una nga pangutana, unsay mga party sa ilong? Ikaduha nga pangutana, unsay tawag sa duha ka lungag sa atong ilong? Ikatulo, unsay gamit sa mga buhok nga anaa sa sulod sa ilong? Ikaupat, unsay kapuslanan sa mga party sa ilong? Ug ang ikalima,
Unsay sakto nga pag-atiman sa atong ilong? Alright, nasabtan ba mga bata? So aduna kita'y buluhaton. Isulat ninyo ang mga parte sa ilong. Mao kini siya ang mga sakto nga mga tubag. Ug dinhira ta kutob mga bata, hinaot nga daghan inyong tun-an karong adlaw. Daghang salamat, amping. Bye-bye. Bye-bye.